Gipasusi na ang structural integrity sa Cebu Bus Rapid Transit kung CBRT Terminal dapit sa Bacalso Avenue. Human maguba ang atop nga bahin dihang naigo sa miagi nga dakong sakyanan niadtong kadlawon sa adlawng Domingo. Sayra nato ang detalye niini sa report ni Alan Domingo. Kung tan-awon na porma na gyud og hapit na makumplito kining portion sa Foglia roof design sa CBRT Terminal dapit sa Natalio Bacalso Avenue. Apan mapagani kini hingpit maggamit, nakasugat na kining problema mugna matod pa sa dakong sakyanan nga miagi tungod sa murag dahon nga atop sa terminal. Dako karon diri magsubay sa Cebu Bus Rapid Transit Terminal diri sa may Bacalso Avenue sa Dakbayan, Sugbo. Tinakong gisubay karon ang kahimtang sa gitukod nga terminal apan kun atong hangdon. Mao kini ang atong nasaksihan. Atol sa phone interview sa CBRT Terminal Manager Engineer Norvin Imbong, gitug-an niya nga nasaghiran sa dakong sakyanan nga miagi ni atong Domingo kadlawon. Nakuhaan ko og CCTV footage habig sa atbang nga South Bus Terminal apan blurred ang kuha nini nga dili masuta unsa nga matang sa sakyanan. Una nang gawas ang taho nga cement mixer ug aduna usay miingon nga bus ug aduna say ingon nga container van ang nakasaghid sa istruktura. Nakigalayo na ang BRT management sa mga law enforcement agency pag-ila sa sakyanan ug sa tag-iya nini sa posibleng tulubagon sa naguba nga bahin sa istruktura. Gipasalig hinoon matod pa sa kontraktor sa CBRT Terminal nga sila na ang moayo niini. Wala pa mi kakuha ng estimate na damage pero ang kontraktor lang is just willing na iyarang ibalik. Samtang ipadayag ni Imbong nga sa inisyal nga pakisusi nila sa istruktura, luwas raman hinoon kinis peligro apan buot nilang makasiguro hinungdan nga gipasusi nila ang structural integrity sa CBRT. Ang anaaramatod pa sa ilawom nga bahin sa atop nga ginama sa aluminum ang natangtang og dali ramatod pa kining mataod og balik. Sa structural integrity, sir, di ba ni siya makaapekto? Kung ako lang tanaw ha, dili kay igo raman siya giribit sa kadto raman siya way nakuan. Pero anyway, among nakahisgot namin sa among training engineer itong Monday nga ipa-check na lang po. Ang terminal kabahin sa multi-million pesos nga Cebu Bus Rapid Transit Program sa nasudnong kagamhanan nga hangtod karon padayon pang gitrabaho. Limitado lang ang gihatag nga detalye sa CBRT official dihang gitawgan sa Balitang Bisdak. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.